Pastilan na. Suko sa lakas. Kalipangon mo ko na. Ari ko dari dagat. Kalibagawa na ko na. Oy. Pastilan. Naama ka na ko tapya? Sa kano'y isyo? Gisundan na rin ko na mo nga rin. Sundan ba? Libon man ni kay dire. Da. Nagtubag ra ko sa sugo sa kong lawas. Ala bantog ra di impirting bahua dire ni isyo. Pagsod na ko dire sa kalibungan. Pastilan. Bahua imo nga din ni dire gipang. Kalibangan no isyo. Kalibangan ko na din ay. Nagunsa ka ba dire? Kasama niya. Mga takong no isyo. Ako ning sigumon kay among isugnod. Naunsa ka ba oy? Anong naunsa man? Wala man hinoon ang ako ang kakalibangon nimo, nakita ko nimo. Na, ilan no isyot ay. Ano naabot ka man ang taon nga rin no isyot. Ibig ko na asa ko no isyot, may bawaan na dito nimo. Murag na am, tingin ko Wala, ay. kristal no Sa isyot. giingon lagi na nako nimo ba? Nga, tagbo sa kapalaran. Asa, nanapod na ang style nga. Tagbo sa kapalaran. Lagi, Parang no isyot ay. tilanday ka ganiha. Pati na kong kalibangon na karon. Nawala, oy. Nahanaw ang akong kalibangon. Asilan. Katawang buta na isyot. Eh, Ay. basin maka libang ka na imong kuron na isyot ha. Adili, oy. Dahil paminaw ragod na ko. O, ano man. Nagunsa dahil ka diri dahil. Kita ka na isyot. Ang huha ko aning mga taklong na isyot. Ewa na ginisugno na isyot. Mau ba? Oo, Ay, unya. dahil. Kita lang duha diri dahil. Unya, unsa may atong buhaton dire? Ay, libon kayo. Bahala ka rin ng tukoy. Day. Kamalang na isyot. Day. Dali sa ako, day. Unsa man? Dali sa ba? Unya, Tanah ko, day. no isyot. Di pagyog ko kasugot nimo no isyot. Wa mo kay paglaom na ko no isyot kay wa pag ko kita gabang puti no isyot. Day, ako diri, day. Unsa man gud isyot? Uy, dagan pa kay kukuhaon dito mga takong. Ay, sa ganda day, kalibangan ko na diyan na, ay. Eh, mo day piting pagkabuon tae. Wa tae no isyot. Eh, Naunsa ka ba, ay? Nabay taing humat. ka dato ka. Dato na ani PR. Ano, day. Adun na may higayon nga. Maaptan na sugos ng lawas nga nakas akong uma. Bugiro gyud na isyot eh. Mo ni dagko kay mga pundok kay na isyot. Kada ari na ko piting daghana na isyot. Kada kalibangan na ning ako ang pangahuyanan ha. Ay, hindi ka man mangahoy sa ako ang yuta, God. Huh? Muha din eh. Ako in town ni, ay. Kada atuan ako na isyot imuhang yuta. Ay. Grabe naman sa Nga, imuhang isyot. nga ba di ayong dili ba na? Nga ako ang maginap tinoon. Imong pangangko na isyot. Day, Imong inangkon. alam mo inang panggat. Seksiha ba ni mo, ay? Ikaw ba nangahoy ka? Wala man ka nag-jacket, day. Sabi pakialam kung imo na isyot eh nga. Nga di ang yun. Hait na ba kayo ng butay, day, oh? Kanang butay, hait kayo na. Magaras o niya ng imuhang panik. Tapos ako na isyot. Tapos aking ani ko na isyot. Di ko mag-inuin na isyot ay. Basta lang na ami kahoy balay na isyot. Basilan, day, no? Hindi na isyot. Ako na yung dalo na isyot. Padaplin na isyot. Padaplin. Ay, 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 ay,